Remix Club. Dancing with the beat, DJ Arnold Remix. Ito Bakit? Ako naman ang isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria Sep. Parusong talong mura inyo. Bakit? Ako naman ang isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria Sep. Parusong talong mura inyo. Paano masabi? Gusto ko kalpo kaso na hindi marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So mabilisan gupit yan. Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan o, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Upa-uka eh. Galit ka ba? Eh, hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh, paano ko naman aminin yun? Paano mo nasabing mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria Sep. Parusong talong mura inyo. Paano masabi? Bakit? Ako naman ang isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano masabi? DJ Dance Remix. Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria Sep. Pride. DJ Remix. DJ Josh Abers.
Francis on the mix. DJ Francis. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Idol. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta.
sa uyang sa amo. Kaya nainggit sa mga manayaw. Wako maadnog sa inyo mga chicken! Sayaw na mo mga bitokon! Gusto gini siyang mamatay. Los yun na ni Boss Erre. Balik na lang ta sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Hindi lang tago. DJ Love in the mix. Ungguyan, baby. Babaruga papi, Brad. Ulam sa danay. Pwede maulaw. Babaruga papi, Brad. Barugdag ba po? Ungguyan, baby.
Dancing with the beat with DJ Bryce. Davao Mix Club. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae Ay, bunso! Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae Ay, bunso! Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae Ay, bunso! Ay, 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 bunso! Ay, Siksi ng babae may hubag sa buwan. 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 Siksi ng babae may hubag sa Davao Mix Club. DJ Andre is back. DJ Andre is back. Palermo Mobile Sounds. Basta buyog, tuslo. DJ Andre is back. Palermo Mobile Sounds. DJ Andre is back.
Palermo Mobile Sounds. DJ Andre is back. This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, ina lagi glabang! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. This is Team Rocket. This is the mix of DJ Rise Remix. Isoy, mura po gidongoy, galangoy-langoy. Kayo takop-tapok, mura gadakop-dakop. Dalag sa magita, og samo-samo. 1, 2, 3, ato tarak.
Davao Mix Club. Davao Mix Club. Mix Club. Basta kami na ang motocar. Tao pastang daghana, DJ pastang gwapua, chicks kay manduol na. Kami na ang motocar. Tao pastang daghana, grabing hataw-hataw na. Party na tanan. Party na tanan. Sweetheart, ingat itong mga silingan ba? Ako daw dagway, mura daw iro. Imutas lang ipaat. Imutas lang ipaat. DJ Arnold Remix. Imutas lang ipaat. Imutas lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Richie.
Maya Global Sound. Maya Global Sound. DJ Kutsi. Imutos lagi paat. Imutos lagi paat. DJ Arnold Remix. DJ Kutsi. Maya Global Sound. DJ Arnold Remix. DJ Arnold. DJ Arnold. DJ Arnold Remix.
RJ Sumabay. Dancing to the beat with DJ RG. Basta DJ RG. DJ RG. Bunal. RG. Bunal. Basta DJ RG. Walo. DJ RG. Bunal. RG. Bunal. DJ RG. Bunal. RG. Bunal. DJ RG. Bunal. RG. Bunal. Itaas ang kamay at kay RJ Sumabay. Miss, taga-asa ka, bis? Miss, taga-asa ka, bis? You are jamming with DJ Marvin. Miss, taga-asa ka, bis? Makisabay, makihata, at makisayaw sa Jam Master Mobile Sound Machine.
You wanna make some noise? Sabay-sabay tayo! 1, 2, 1, 2, 3. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Once again! Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Ha? Ikaw mo ah. Ano man? Wala na lagi labas! Labas! Alang tabaw! Kabaw. Isa ang damot sa mga walay uyab. DJ RJ Remix. Game over. Mga dodong mga inday, kita diri magipay-ipay. Sa diskuhan kita maglaray, mga uyab ayaw pagmahay. Lingit-lingit dito sa daplin, lingit-lingit aron ka mapansin. Yang guwapa ikaw mabitin, okay na mga best friend. Dilitan ng guwapa mga rababaye, dilitan ng guwapo mga lalalaki. Maokya na pagbili na, maokya na sigurduan. Aron kita maglipay na, tara-tara maghataw na. Isa ang kamot sa mga walay uyab. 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 Magbudots na kitang tanan. Magbudots tibuok kalibutan. Magbudots
manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go Kapa! Way sirado!
ka manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na merhisyo sa inyo. Go Kapa! Way sirado! DJ Dance Remix. Okay, class. Ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigaon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir. Tagagab, galinog. Pero pag hindi ko suga, guntat na nang hinog. Party with your favorite dance music together with DJ Francis, your pro DJ dance tracks. DJ on the mix. Class, ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigaon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir. Tagagab, galinog. Pero pag hindi ko suga, guntat na nang hinog. Guntat na nang hinog. Guntat na nang hinog. DJ Francis. Galinog. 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 DJ Francis Remix. Mix by mix, a non-stop dance. How low can you go? How low can
Kinsay white uyab. Kinsay white uyab. Kinsay white uyab. Wala kay uyab. Wala kay uyab. DJ Warren. Nindot kaayo og dating kay pinapuok pa.
Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa. DJ Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa. Mobile sound. DJZR. In the mix. Mobile sound, powered by Live.
The power of Panhol mobile sound.
DJ Budots. Isa rin kanding. Litihan na to nito ha. Isa rin kanding. Isa rin kanding. DJ Richie. DJ Chris. Isa rin kanding. Great remix of DJ Wang. Nganan ko niya breakup, nganan ko niya bulak, kaya di ko siya din sa kubana. Ako ko nagbilak. Ya, ako ko bana dili ko ganahan tupad nako. Kanya imaho na ko magbilak. Kaya ako kung anak kawakan. Iingon pag sa pag-istorya, iya ko man itapusil. Patay ko man tinuha. Ang sa kong anak nadugaban siya sa luyo. Pero nagmahal na mi anak. Ay luoy na kung sa ita kami kay limutangan.
Kagabi, nag-away kami ng girlfriend ko. Sabi niya, alam ko may bago kang babae, 18 years old. Sabi ko, huli ka na sa balita, 25 na siya ngayon. Alright, rock and roll to the world. 25 na siya ngayon. Ano nga bang mas maganda para sa'yo? Maraming pera o maraming kaibigan? Para sa akin, mas swak ang kaibigang maraming pera. Right. Pera, right. Pera, right. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Pau, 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 ay, upaw. Pau, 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 upaw, pau, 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 DJ King. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. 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 Abi ko magbukong pero Power Beats Club. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. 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 Ulo mandi ay. DJ King. Double Mix Club. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Pau, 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 DJ King. pau, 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 pau,
sound system. Coba boleh baik. Dancing with the beat with DJ Richie. Valentine Disco remix.
Dancing with the beat with DJ Arnold Remix. Nanong nag-short Davao Mix Club. Nanong nag-short Lago ka Dancing to the beat with exclusive mix by DJ Arnold Remix. Nanong nag-short Lago ka hasta yo quiero Davao Mix Club. Nanong nag-short Lago ka Kita mo hasta yo quiero Nanong nag-short Lago ka Kita mo hasta yo quiero hasta yo quiero Davao Mix Club. Dancing with the beat with DJ Arnold Remix. hasta yo quiero Bakit? Ako na ba ng isang tao sa mundo?
marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So mabilisan gupit yan. Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan o, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Uka-uka eh. Galit ka ba? Eh, hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh, paano ko naman aminin yun? Paano mo nasabing mabilisan? Paano nasabing? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Parusong sa lumura inyo. Bakit? Ako na ba ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? DJ Dance Remix. Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria Joseph. DJ Remix of DJ Josh Bass.
Francis on the mix. Francis. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo pa. Igiling na magsayo pa. Igiling na magsayo pa. Igiling na magsayo pa. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo tao. Igiling na magsayo tao. DJ RJ. Igiling na magsayo tao. DJ RJ. Idol. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta.
magsayo ta. Kabalo ka mo manayaw? Isog manggaling mo, panayaw mo! Nagtuong mo dali lang usayog budots. Kamilay kabalo manayaw! Kamus boys ni! Dagga na kayo nasuya sa amo! Kaya nainggit sa mo manayaw! Wako maadnog sa inyo mga chicken! Sayaw na mo mga bitokon! Gusto gini siyang mamatay. Losyo na ni boss balik na lang ta sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Ilan dago. DJ Love in the mix. Guyang baby. Babarog ka papi, Brad. Ulam sa tanay.
Dancing with the beat with DJ Rice. Davao Mix Club. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae. Ay, burso. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae. Ay, burso. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae. Ay, burso. Ay, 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 burso. Ay, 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 burso. Ay, Sexy na babae, may hubag sa buwan. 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 Mix Club. DJ Erre is back. DJ Erre is back. Palermo Mobile Sounds. Basta buyog, tuslo.
Mobile Sounds. Palermo Mobile Sounds. DJ Andre is back. This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, ina lagi glabang! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. This is Team Rocket. This is the mix of DJ Rise Remix. Isoy, mura pugidomoy, galangoy-langoy. Kayo takop-tapok, mura gadakop-dakop. Dalag sa mangita, huwag samo-samo. 1, 2, 3, ano tala.
gawin. Mix Club.
Club. Basta kami na ang motocar. Tao pastang daghana, DJ pastang gwapuwa, chicks kay manduol na. Kami na ang motocar. Tao pastang daghana, grabing hataw-hataw na. Party na tanan. Party na tanan. Gano'ng kahilat man ka? Sweetheart, ingat itong mga silingan ba? Ako daw dagway, mura daw iro. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Arnold Remix. DJ Richie. Nayag Mobile Sound. Nayag Mobile Sound. DJ Pikachu. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Richie. Nayag Mobile Sound. DJ Arnold Remix. DJ Arnold.
DJ Arnold. DJ Arnold Remix.
Itaas ang kamay at kay RJ sumabay. Dancing to the beat with DJ RG. Basta DJ RG. JRG Bunal RG Bunal Pikachu Basta DJ RG Walo. DJ RG Bunal RG Bunal. JRG Bunal RG Bunal. JRG Bunal RG Bunal. Itaas ang kamay at kay RJ sumabay. Miss, taga-asa ka, Miss?
toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy.
Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. Niklas, ano ka ni batot ako maglinog? Sigahon ang sugat, sir. Nga haw. Sa amon tayag, sir. Kagabi, galinog. Pero pag sindi ko suga, tungtat na nang inog. Tungtat na nang inog. Tungtat na nang inog. DJ Francis. Galinog. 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 DJ Francis Remix. Mix by mix, a non-stop dance. How low can you go? How low
Igata, uy! Say wait, y'all. King say wait, y'all. King say wait, y'all.
DJ Warren. Nindot kaayo og dating kay pinapuok pa. Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa. Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa.
sound. Powered by Live. Power Beats Techno. Disco Mobile. Disco Mobile. JR. JR. Disco Mobile. Bisa nih gandeng. Feel the power of Puntahan mobile sound. Power Beats Techno. This is my JR.
Budots. Isa rin kanding. Litihan na to nilo ha. Isa rin kanding. Isa rin kanding. DJ Richie. DJ Chris. Isa rin kanding. Great remix of DJ Wang. Inganan ko niya break up. Inganan ko niya bawang dilap. Kaya di ko siya utin sa akong bana. Ako ko nagsilap. Ya, ako ko bana, dili ko ganahan tupad na ako. Kaya nalimaho na ko kong dilap. Kaya ako kong anak hawakan. Hindi mo bagay sa pag-istorya. Di ako mamili tapusin. Patay ko yung miyata pinduha. Walang nabuhat sa kong anak, nadugaban siya sa luyo. Pero nagmahal na may anak. Kay luoy na kung kaisa na kami pinilibangan.
great remix of DJ. Ano tayo dyan mga chong? Alright, rock and roll to the world. Simulan na natin ang alamat. Alam nyo, kagabi, nag-away kami ng girlfriend ko. Sabi niya, alam ko, may bago kang babae, 18 years old. Sabi ko, huli ka na sa balita, 25 na siya ngayon. Alright, rock and roll to the world. 25. Na siya ngayon. Alright. Alright, rock and roll to the world. Ano nga bang mas maganda para sa'yo? Maraming pera o maraming kaibigan? Para sa akin, mas swak ang kaibigang maraming pera. Right. Pera, right. Pera, right. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Pau, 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 pau,
Erre Sound System. Chopo Boulevard. Dancing with the beat with DJ Richie. High Disco
Dancing with the beat. DJ Arnold. Remix. Nganong nag-short Davao Mix Club. Anong nag-short Lago ka Dancing to the beat with exclusive mix by DJ Arnold. Remix. Anong nag-short Lago ka Kita mo hasta yo llego Davao Mix Club. Anong nag-short Lago ka Kita mo hasta yo llego Anong nag-short Lago ka Kita mo hasta yo llego hasta yo llego Davao Mix Club. Dancing with the beat. DJ Arnold. Remix. hasta yo llego Bakit ako naman ang isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Parusong sa lumura inyo. Bakit ako naman ang isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan?
kaibigan ko yun. Sus Maria Joseph. Parusong ka ng murain niya. Gusto ko kalpo, kaso na hindi marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So mabilisan gupit yan. Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan o, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Pao ka eh. Galit ka ba? Eh, hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh, paano ko naman aminin yun? Paano mo nasabing mabilisan? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria Joseph. Parusong ka ng murain niya. Paano masabi? Bakit? Ako lang ba ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano masabi? DJ Dance Remix. Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria Joseph. Pride. DJ Remix of DJ Josh Abers.
remix of DJ Josh Bears. DJ Francis on the mix. Francis. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Idol. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta.
na magsayo pa. Igiling na magsayo pa. Kabalo ka mo manayaw? Isog manggaling mo, panayaw mo! Nagtuong dali lang mo sa'yo, Budots! Kamilay kabalo manayaw! Kamus boys ni! Dagga na kayo nasuyang sa amo! Kaya nainggit sa mo manayaw! Wako maadnog sa inyo mga chicken! Sayaw na mo mga bitokon! Gusto gini siyang mamatay. Alos yun na ni boss balik na lang ta sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Ilan tago. DJ Long in the mix. Ungguyan, baby. Babarog ka, papi, Brad. Ulam sa tanay. Pwede maulaw. Babarog ka, papi, Brad. Barog na, guwapo. DJ Long in the mix. Ungguyan, baby.
Dancing with the beat with DJ Bryce. Davao, Mexico. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae, may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Siksi ng babae, may hubag sa buwan. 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 Mexico.
Nagsulod sa disco, nagwara-wara kahit tama na kaayo. Di badlong sa tanod nga buha ka kalbo. Ni ulit si Inday, nireklamo ni balik si Inday. Grabe di ay, halaman tulong ka mata. Matabuyog, tuslok. Matampan jud ka, matampan jud ka, matampan jud ka, matampan jud ka. Palermo Mobile Sounds. DJ Andre is back. This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, kaluoy na karabaw! Hala, ay na lagi glabang! Hala, ang tabaw! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy na kabaw! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ay na lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy na kabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ay na lagi glabang! Hala, ang tabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy na kabaw! Hala, ay na lagi glabang! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ay na lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy na kabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. This is Team Rocket. This is the mix of DJ Rise Remix. Isoy, mura pugidomoy, galangoy-langoy. Tayo takop-tapok, mura gadakop-dakop. Dalag sa magita, og samo-samo. 1, 2, 3. Ato
Davao Mix Club. Mix Club. Mix Club. Basta kami na ang motocar. Tao pastang daghana, DJ pastang gwapua, chicks kay manduhol na. Kami na ang motocar. Tao pastang daghana, grabing hataw-hataw na. Party na tanan. Party na. Gahilat man ka. Sweetheart, ingat itong mga silingan ba? Ako daw dagway, mura daw iro. Imo tas lang ipaat. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Richie.
Mobile Sound. Mobile Sound. Imutos lang ipaat. Imutos lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Richie. Mobile Sound. DJ Arnold Remix. DJ Arnold. DJ Arnold. DJ Arnold Remix.
Itaas ang kamay at kay RJ sumabay. Dancing to the beat with DJ RG. Basta DJ RG. Basta DJ RG. Walo. DJ RG Bunal. RG Bunal. Kay RJ sumabay. Miss, taga-asa ka, bis? Miss, taga-asa ka, bis?
Are you ready? You wanna make some noise? Sabay-sabay tayo. 1, 2, 1, 2, 3. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Once again. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Ha? Teka mo ah. Ano man? Alain na lagi glabang! Glabang! Alang kabaw! Kabaw. Isa ang kamot sa mga walay uyab. DJ RJ Remix. Game over. Mga dodong mga inday, kita diri magipay-ipay. Sa diskuhan kita maglaray, mga uyab ayaw pagmahay. Lingit-lingit dito sa daplin, lingit-lingit aron ka mapansin. Kang guwapa ikaw mabitin, okay na mga best friend. Dilitan ng guwapa mga rababaye, dilitan ng guwapo mga lalalaki. Maokya na pagbili na, maokya na sigurduan. Aron kita maglipay na, tara-tara maghataw na. Isa ang kamot sa mga walay uyab. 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 Magbudots na kitang tanan. Magbudots di buok kalibutan. Magbudots na kitang tanan. Magbudots di buok katauhan. Are diri sa daplin, pangita o ka-check-in. Itagay lang kuno my friend, diretso check-in. Are diri sa daplin, pangita o ka-dancing. Mayaw ta diri my friend, party every time. Ila ta inday, ikaw ra yun akong kalipay. Manayaw ta, sabay-sabay sa may kanta. Sabay-sayaw ta inday, ikaw ra yun akong kalipay. Manayaw ta, ataw-hataw sa kanta. Isa ang kamot sa mga walay uyab. Isa ang kamot
Barangay Uyab. DJ RJ Remix. Guguyan, baby! Irpun sa mong mata. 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 Irpun sa mong mata.
sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado! manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado! Ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigaon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir, tagagab galinog. Pero pag sindi ko suga, guntat na nanginog. Party with your favorite dance music together with DJ Francis, your pro DJ dance tracks. DJ on the mix. Mix love. Ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigaon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir, tagagab galinog. Pero pag sindi ko suga, guntat na nanginog. Guntat na nanginog. Guntat na nanginog. DJ Francis. Galinog. Galinog. Galinog.
Tayagsel, tayagsel, tayagsel. DJ Francis Remix. Mix by mix, a non-stop dance. say wait, y'all. He say wait, y'all. He say wait, y'all.
uyab. Wala kay uyab. Wala kay uyab. Wala kay uyab. Nindot kaayo og dating kay pinapuok pa. Mga gwapagali na mo manayaw ta. Igiling na igiling sige hataw pa. Siling ato akay lingaw-lingaw lang. Pampahugyaw sa mga katawhan. Nisaging mga hubag kay ikaw ray tapukan. Sa mga lalaki ikaw sayaw-sayawan. Naatay sinukutan na perting mubuan. Nindot kaayo og dating kay pinapuok pa.
dayon hantod magbuntag pa. Mobile sound. Mobile sound, powered by Live. Power beats techno. Disco Mobile. High. Disco Mobile. Disco Mobile.
your sound. Power beats techno. This is DJ JR.
DJ Richie. DJ Chris. Great remix of DJ Wang. Ingatan ko niya buikat, ingatan ko niya buhok-hilak, kaya ni-um-um ko na siya sa din sa akong bana. Ako kuno hilak. Ya, ako kuno bana, dili kuno ganahan tupad na ako. Kaya nalimaho na kuno kong hilak. Yang ako kong anak kawakan. Iingon bagay sa pag-istorya, di ako nung itapusil. Patay ko kami kami duha. Walang nabuhat sa akong anak, nadugaban siya sa luyo. Pero nagmahay na may anak. Kay luoy na kung kaisa na kami pinihulangan. Rock and roll.
kagabi, nag-away kami ng girlfriend ko. Sabi niya, alam ko may bago kang babae, 18 years old. Sabi ko, huli ka na sa balita, 25 na siya ngayon. Alright, rock and roll to the world. 25 na siya ngayon. Alright. Alright, rock and roll to the world. Ano nga bang mas maganda para sa'yo? Maraming pera o maraming kaibigan? Para sa akin, mas swak ang kaibigang maraming pera. Right. Pera, right. Pera, right. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong tukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong tukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong tukong Ay, upaw. Paw, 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 ay, upaw. Paw, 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 paw,
sound system. Bully bird. Like a bomber. Like a like a like a like a like a like a bar. Dancing with the beat with DJ Richie. Valentine Disco Mobile. The cover.
Dancing with the beat. DJ Arnold. Remix. Nganong nag-short. Davao Mix Club. Anong nag-short ka? Lago ka ba? Dancing to the beat with exclusive mix by DJ Arnold. Remix. Anong nag-short ka? Lago ka ba? Kita mo mo. Hasta yo quiero más. Davao Mix Club. Anong nag-short ka? Lago ka ba? Kita mo hasta yung hitoma. Anong nag-short ka? Lago ka ba? Kita mo hasta yung hitoma. Hasta yung hitoma. Davao Mix Club. Dancing with the beat. DJ Arnold. Remix. Hasta yung hitoma. Bakit ako naman ang isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria,
kaibigan ko yun. Sus Maria Joseph. Parusong ka ng murain niya. Gusto ko kalbo, kaso na hindi marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So mabilisan gupit yan. Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan oh, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Upa-uka eh. Galit ka ba? Eh, hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh, paano ko naman aminin yun? Paano mo nasabing mabilisan? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko. Sus Maria Joseph. Parusong ka ng murain niya. Bakit? Ako lang ba ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabing mabilisan? Paano masabi? DJ Dance Remix. Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Sus Maria Joseph. Pride. DJ Remix of DJ Josh Abers.
Pride. DJ Remix of DJ Josh Abers. DJ Francis on the mix. Francis. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo pa. Igiling na magsayo pa. Igiling na magsayo pa. Igiling na magsayo pa. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ka. Igiling na magsayo ka. DJ RJ. Igiling na magsayo ka. DJ RJ. Idol. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta.
sa'yo ta. Igiling naman sa'yo ta. Kabalo mo mo manayaw. Isog manggaling mo, panayaw mo. Nagtuong dali lang mo sa'yo, Budots. Kamilay kabalo manayaw. Kamus boys ni. Dagga na kayo nasuyang sa amo. Kaya nainggit sa mga manayaw. Wako maadnog sa inyo mga chicken. Sayaw na mo mga bitokon. City boy. Gusto gini siyang mamatay. Los yun na ni boss ko. Balik na lang ta sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Hindi lang tago. City boy. DJ Love in the mix. Ungguyan, baby. Babaruga papi, Brad. Ulam sa danay. Pwede maulaw.
Sing with the beat with DJ Bryce. Davao Mix Club. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae. Ay, burso. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae. Ay, burso. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae, may hubag sa buwan. Sexy na babae. Ay, burso. Sexy na babae, may hubag sa buwan. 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 Mix Club. DJ Andre is back.
Reklamo ni balik si Inday. Grabing kiay-kiay. Halaman pulong kang Basta buyog, tuslok. Matampan jud ka. Matampan jud ka. Matampan jud ka. Matampan jud ka. Palermo Mobile Sounds. DJ Andre is back. This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, kaluoy sa karabaw! Hala! Ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala! Ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, ina lagi glabang! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. This is Team Rocket. This is the mix of DJ Rise Remix. Isoy, mura po gidongoy, galangoy-langoy. Kayo takop-tapok, mura gadakop-dakop. Dalag sa mangita, og samo-samo. 1, 2, 3, ato tarap.
Mix Club.
Club. Anong nag-short ka? Lagot ka ba? Kita lubunin mo hasta yung hituma. Mix Club. Basta kami na ang motocar. Tao pastang daghana, DJ pastang gwapuwa, chicks kay manduhol na. Kami na ang motocar. Tao pastang daghana, grabing hataw-hataw na. Party na tanan. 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 Gano'ng gahilat man ka? Sweetheart, ingat na itong mga silingan ba? Ako daw dagway, mura daw iro. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Arnold Remix. DJ Richie. Nayag Mobile Sound. Nayag Mobile Sound. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Richie. Nayag Mobile Sound. DJ Arnold Remix.
DJ Arnold. DJ Arnold. DJ Arnold Remix.
Itaas ang kamay at kay RJ sumabay. Dancing to the beat with DJ RG. Basta DJ RG. Kay RJ sumabay. Miss, taga-asa ka, bis?
You wanna make some noise? Sabay-sabay tayo! 1, 2, 1, 2, 3. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Once again. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Ha? Teka mo ah. Ano man? Lain na lagi glabak! Glabak! Alang kabaw! Kabaw. Isa ang damot sa mga walay uyab. DJ RJ Remix. Game over. Mga dodong mga inday, kita diri magipay-ipay. Sa diskuha kita maglaray, mga uyab ayaw pagmahay. Lingit-lingit dito sa daple, lingit-lingit aron ka mapansin. Kang gwapa ikaw bitin, okay na mga best friend. Gilitan ng gwapa mga bababaye, gilitan ng gwapo mga lalaki. Maok na pagbili na, maok na sigurduan. Aron kita maglipay na, tara-tara maghataw na. Isa ang kamot sa mga walay uyab. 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 Magbudots na kitang tanan. Magbudots di buok kalibutan. Magbudots na kitang tanan. Magbudots di buok katauhan. Are diri sa daple pangita o ka-check in. Itagay lang kuno my friend, dili sus check in. Are diri sa daple pangita o ka-dancing. Ngayon ta diri my friend, party every time. Ila ta inday, ikaw ra yun akong kalipay. Manayaw ta, sabay-sabay sa may kanta. Suway-sayaw ta inday, ikaw ra yun akong kalipay. Manayaw ta, ataw-ataw sa kanta. Isa ang kamot sa mga walay uyab. Isa ang kamot sa mga walay uyab. Isa ang kamot sa mga walay
mata. Irpulso mong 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 mata. manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go Kapa! Way sirado!
dapat dili ka manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na merhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado! Class, ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigaon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir. Tagagabi, galinog. Pero pag hindi ko suga, gungtat na nanginog. Party with your favorite dance music together with DJ Francis, your pro DJ dance tracks. DJ on the mix. Mix love. Class, ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigaon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir. Tagagabi, galinog. Pero pag hindi ko suga, gungtat na nanginog. Gungtat na nanginog. Gungtat na nanginog. DJ Francis. Galinog. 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 DJ Francis Remix. Mix by mix of non-stop dance. How low can you go? How low can
Girls, igata, uy! Kinsay way uyab. Kinsay way uyab. Kinsay way uyab. Wala kay uyab. Wala kay uyab.
DJ Warren. Nindot kaayo og dating kay pinapuok pa. Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa. Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa.
Chicks kay manduhol na. DJ basta guwapo ah. DJ basta guwapo ah. DJ basta guwapo ah. Chicks kay manduhol na. Budots Mix Feel the intensity of Pajaron Mobile Sound. Pajaron Mobile Sound, powered by Live. Power Beats Techno. Disco Mobile. Disco Mobile. JR. Disco Mobile. The power of Pajaron Mobile Sound.
Power Beats Techno. This is my DJ JR.
DJ Richie. DJ Chris. Great remix of DJ Wang. Inganan ko niya bikat, inganan ko niya bagpilak, kaya ni umom ko na siya utin sa kubana. Ako ko nagbilak. Ya, ako ko bana dili ko ganahan tutupad nako. Kanya ni maho na ko magkumbilak. Ya ako kong anak hawakan. Iingo pag sa pag-istorya, iya ko namin itapusil. Patay ko kami katinduha. Wala nabuhat sa kong anak, nadugaban siya sa luyo. Pero nagmahay na may anak. Ay luoy na kung kaisa na kami pinilulangan.
nag-away kami ng girlfriend ko. Sabi niya, alam ko may bago kang babae, 18 years old. Sabi ko, huli ka na sa balita, 25 na siya ngayon. Alright, rock and roll to the world. 25 na siya ngayon. Alright. Alright, rock and roll to the world. Ano nga bang mas maganda para sa'yo? Maraming pera o maraming kaibigan? Para sa akin, mas swak ang kaibigang maraming pera. Right. Pera, right. Pera, right. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Paw, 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 ay, upaw. Paw, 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 upaw, paw, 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 DJ King. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. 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 Abi ko magbukong pero Power Beats Club. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. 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 Ulo mandi ay. DJ King. Double Mix Club. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong ay, upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong Ay, upaw. Paw, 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 DJ King. paw, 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 paw,
Sound System. Coba boleh baik. Like a bomber. Like a bum. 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 Like Dancing with the beat with DJ Richie. Valentine Disco Mobile.
Dancing with the beat with DJ Arnold Remix. Nganong nag-short-short Davao Mix Club. Anong nag-short-short Lago ka Dancing to the beat with exclusive mix by DJ Arnold Remix. Anong nag-short-short Lago ka Kita mo mo hasta yo quiero más. Davao Mix Club. Anong nag-short-short Lago ka Kita mo mo hasta yo quiero más. Anong nag-short-short Lago ka Kita mo hasta yo quiero más. Hasta yo quiero más. Davao Mix Club. Dancing with the beat with DJ Arnold Remix. Hasta yo quiero más. Bakit ako lang ba ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mo bilita? Paano mo nasabi? Walang bayad-bayarin, kaibigan ko yun. Parusong ka mo rin inyo. Bakit ako lang ba ng isang tao sa mundo?
kaibigan ko yun. Parusong sa mga inyo. Gusto ko kalbo kaso na hindi marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So mabilisan gupit yan. Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan oh, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Uka-uka eh. Galit ka ba? Eh, hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh, paano ko naman aminin yun? Paano mo nasabing mabilisan? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Parusong sa mga inyo. Bakit? Ako lang ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? DJ Dance Remix. Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun.
Francis on the mix. Francis. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Dancing with the beat with DJ RJ. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Idol. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta.
Galing mo, panayaw mo. Nagtuong dali lang mo sayo, Budots. Kamilay kabalong manayaw. Kamus boys ni. Dagganagay na suya sa amo. Kaya nainggit sa mga manayaw. Wako maadnog sa inyo mga chicken. Sayaw na mo mga bitokon. City Boy. Gusto gini siyang mamatay. Los yun na ni boss ko. Balik na lang ta sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Ilan tago. City Boy. DJ Love in the mix. Ungguyan, baby. Kabarug ka, papi, Brad. Ulam sa tanay. Pwede maulaw. Kabarug ka, papi, Brad. Barog na kwa po. DJ Love in the mix. DJ Love in the mix. City Boy. Ungguyan, baby.
Dancing with the beat with DJ Bryce. Davao Mix Club. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae. Ay, bunso! Ay, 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 bunso! Ay, bursot! Siksi ng babae may hubag sa buwan. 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 Mix Club.
Matampan buang jud ka, matampan buang jud ka, matampan buang jud ka, matampan buang jud ka. Palermo Mobile Sounds. DJ Andre is back. This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, kaluoy sa karabaw! Hala! Ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, ina lagi glabang! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. This is Team Rocket. This is the mix of DJ Rise Remix. Isoy, mura po gidongoy, galangoy-langoy. Kayo takop-tapok, mura gadakop-dakop. Dalag sa mangita, kung samo-samo. 1, 2, 3, ato
Davao Mix Club. Mix Club. Mix Club. Basta kami na ang motocar. Tao bastang daghana, DJ bastang gwapua, chicks kay manduol na. Kami na ang motocar. Tao bastang daghana, grabing hataw-hataw na. Party na tanan. Party Gano'ng kahilat maka? Sweetheart, ingat itong mga silingan ba? Ako daw dagway, mura daw iro. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. Remix. DJ Richie.
Nayag Mobile Sound. Nayag Mobile Sound. DJ Pikachu. Imutos lagi paat. Imutos lagi paat. DJ Arnold Remix. DJ Pikachu. Nayag Mobile Sound. DJ Arnold Remix. DJ Arnold. DJ Arnold. DJ Arnold Remix.
Boy. Dancing to the beat with DJ RG. Basta DJ RG. Taga-asa ka, bis? Miss, taga-asa ka, bis?
your mobile sound machine. Mga sukarap, are you ready? You wanna make some noise? Sabay-sabay tayo. 1, 2, 1, 2, 3. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, paglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Once again. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, paglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, paglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, lipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Ha? Teka mo ah. Ano man? Alay na lagi glaba! Glaba! Alang kabaw! Kabaw. Isa ang damot sa mga walay uyab. DJ RJ Remix. Mga dodong mga inday, kita diri magipay-ipay. Sa diskuhan kita maglaray, mga uyab ayaw pagmahay. Lingit-lingit dito sa daplin, lingit-lingit aron ka mapansin. Kang guwapa ikaw mabitin, okay na mga best friend. Dilitan ng guwapa mga rababaye, dilitan ng guwapo mga lalaki. Maokya na pagbili na, maokya na sigurduhan. Aron kita maglipay na, tara-tara maghataw na. Isa ang kamot sa mga walay uyab. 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 Magbudots na kitang tanan. Magbudots tibuok kalibutan. Magbudots na kitang tanan. Magbudots tibuok katauhan. Are diri sa daplin, pangita o ka-check-in. Itagay lang kuno my friend, diretso check-in. Are diri sa daplin, pangita o ka-dancing. Ngayon ta diri my friend, party every time. Ila ta inday, ikaw rin yun akong kalipay. Manayaw ta, sabay-sabay sa may kanta. Sabay-sayaw ta inday, ikaw rin yun akong kalipay. Manayaw ta, ataw-hataw sa kanta.
Isa ang gamot sa mga walay uyab. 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 DJ RJ Remix. DJ RJ Remix.
ka manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado! manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado! Ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigahon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir. Tagagab galinog. Pero pag sindi ko suga, guntat na nang ginog. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks. DJ on the mix. Mix love. Ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigahon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir. Tagagab galinog. Pero pag sindi ko suga, guntat na nang ginog. Guntat na nang ginog. Guntat na nang ginog. DJ Francis. Galinog. Galinog.
DJ Francis Remix. Mix by mix, some non-stop dance. say wait, y'all. He say wait, y'all. He say wait, y'all.
Wala kay uyab. Wala kay uyab. Warren. Nindot kaayo og dating kay pinapuo pa. Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa. Kaayo og dating kay pinapuo
Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa. Mobile sound. JJR. In the mix. JJR. Feel the intensity of Pajaron Mobile Sound. Pajaron Mobile Sound, powered by Live. Power Beats Techno. Disco Mobile. Disco Mobile. JJR. JJR. Disco Mobile.
Point Mobile Sound. Power beats techno. This is DJ JR.
DJ Richie. DJ Chris. Great remix of DJ Wang. Ingatan ko niya breakup. Ingatan ko niya breakup. Kaya ni umom ko na siya ako din sa kubana. Ako ko na silap. Ya, ako ko nung bana, dili ko nung ganahan tutupad na.
mura kogi dongoy, kalangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, mura gadakop-dakop, talag sa mangita. Bog sabog-sabog, 1, 2, 3, asok karap. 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 1, 2, 3, sayaw mga choy, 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 mga choy, choy, choy,
with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta.